Buknoy! Oh, no. Buknoy! Asa ba ka? Ikaw tataana ka. Asa ba ka? Ha? Asa ka ba? Nga nung wa man di ka mo eskwela lagi? Ha? Buknoy! Tagpuan yung bataan ni asa mo din yung tawanahan eh. Ta, mapunalan yung kanin akong bunal oh. Oh, tingamian eh. Na, trabaho ni mo nga. Ting eskwela? Di mo eskwela? What? Asa man day mong guwing ron? Ha? Nanamay klase? Karon tuhanan ni asa man day ko. Oh, no. Sumuka po ni. Sumuka po ni. Kisa may nagbitay-bitay aning guyan dire. Kisa. Buknoy! Asa naman yung tawhanahan eh? Dagot din yung tawhanahan eh ba? Atong sumingon is Buknoy. Buknoy. Oh no! Buknoy. Naa ba ka dire? Ginagawa mo. Muragwa man? Asa ka hato? Meanwhile, Eh, sinagbot siya. Sama ka na. Naaram na ka dire? Nga nung wa maka eskwela? Ha? Pwede pa na kong pangita dito sa inyong eskwelahan. Habay Buknoy dito. Wadi ko nakita ang Buknoy dito. Ha? Sige, completely dito anak. Li. Asa man si Buknoy dire? Wa man di ay eskwela siguro. Wadi ko kita dito. Mong maestra po, igor po ng tanaw. Wow. Kinsa man ang tawhanang upaw? Gwapo man. Ganun wang nga eskwela? Ha? Asa day imong plano dayron nganong wa man kami eskwela? Ha? Tubag! Kung eskwela kay basa ang blackboard. Bakit basa ang blackboard? Liuwan ba day gabi nga basa man? Wow. Taligsik naman to, mabasa ang blackboard na to. Taligsik ra. Ayaw ko hilaa. Ate ka ko na imong trabaho na. Nakay plano ba nga nung wa man kami eskwela, wa man kamo adto di ay dito. So may plano di ay nimo di ay magmaestro na ka? What? Di ba ingon ka pagpare ka, niya karon maestro? May tinuod aron? Ha? Ay, kini atong buhatoron maayo ani. Pagpalit na lang pa dito kay atong lalaon. Kami eskwela. Ha? Oh. Unsa man? Wa naman kit tingog-tingog tupag-tupag pag may time. Unsa man imong trabaho nga? Na, palit to ba ito? May kwarta diha? Wala. Ha? Kay atong ibahog na. What? Tupag ba? oh, no. Nah, di na nung bukalitos na. Tuba ba? Tuba? Palit ito. Ugay kwarta utang. Sa pagdugayan, tanga! Ginawa ko'y pangit sa rin paano? Sana all.